Mi-reak karon ang mga netizen atol sa usa ka sugyot nga temporaryong ilabay ang mga basura gikan sa Davao City ngadto na sa Santa Cruz, Panabo City subay sa pipila ka komento online. Subay pa o matod pa ni Alexander Tagose, usa ka estilo sa pamulitika ang maong kahimtang karon samtang matud sab kang Jeffrey gilayong gipolitika na ang dakbayan sa Davao. Din ultimo ang landfill dili na hinuon palabayan ug basura. Dugang pa sa komento sa Davao wenyang si Lionela Conquilla nga walay eksaktong waste disposal ang Panabo City ug dili daling makolekta ang kaugalingong basura niini. Ingon man sab dili maayo nga dungagan pa kini sa mga basura gikan Davao City. Kahinamduban sab nga ang maong impormasyon, ingon man ang maong detalye, gilantaw nga usa sa mamahimong paagi samtang padayon nga gipalaw man ang susamang hisgutanan. Gani wala pa sab gipagawas nga tubag ang local government unit kun LGU Panabo bahin sa susamang hisgutanan.